pusoy, oy. Pusoy, oy. Mas dilan mga kagalaan. Sige, hello ni Ma'am Bibi Barituwa. I'm watching. Maayog ka magpakatawa tang lingaw kaayo ko. Wow. Maraming salamat po, ma'am. Good evening. Uy, basta nakalimot mong panihapon. Hello ni Sir Ronald Magan. Shout out. Ma'am Joy M. Duloso. Hello. Oh, sige, mayang gabiin natong tanan. Dali kaayong pahinanukon ang iyang pagkatulog sa imong bukton siya, imong paunlanon. Ako nakatulog ko, dali kong nimata. Kaya ang akong giunlanan dili bukton sa akong asawa. Sana all mo mata ka, ha? Mumata ka, ha, no? Kamo. Hey, mumata ka, ha? Sige, si Randy Tundag, shout out ko tang sa akong asawa nga gwapa. Oh, mga gwapa ginang asawa, mga gwapo ginang bana pod. Sir Anthony Per, shout out Bantayan Island. Sige, daghan kay salamat ninyong tanan. Kani ato ning paspasan kay daghan kayong nagpa-shout out diri. Ma'am Marcelina Lagapa, mayong gabi tatang. Ayuha balak aron makatulog mi og dali. Magdamgumig lumiro kanang dali mo gawas. Taga Sierra Bulyonis Bohol. Maayo lang na sa bagong minyo tang ingon si Ma'am Vita Humisilio. Sa karaang minyo di ay tang. Di na maunlan sa bukton. Adto na mamuunlan sa tuhod. Anga, eh. Dagang kang nagulat sa numero ba? Nagmapildira ba mo suko? Ito, joke lang. Shout out ni Ma'am Vibs F. Samiliano. Ganiha pa ni naglantaw mga pinanggawa. Gid mo hawa. Og si Ma'am Jennifer U. Barabat. Ganiha pa sad ni, no? Salamat, no? Sige, ato ni palakpakan. Salamat Ma'am Pits Umpan. Ganiha pa po ni siya. Wagin ni mo hawa. Pertin akong lipaya. Sukad. Nga siya na ako karon nga wala na. Wa nasad ko nakakita og lain nga mulipay sa ako.
Glisod. Okay, Ma'am Leticia Miniosa, good evening. Shout out Ma'am Belinda Homisilio. Hulo, karon po ko kabantay nimo mga nibalik ka diri. Mamayang gabi, ma'am. Salamat kayo ha sa mga nag-share, mga pinangga na alas 7:46 na. Lo dali oras oy. Mga kahigalaan, lagi kayong oras no. Mga pinangga, mga kaigsuunan nga kana bang ang ato mga higalang kinabuhi, napunta ning kinabuhi, na pirming gikabuhi mga higala. Kini ang sigig kapuso. Sige lang gihapog bagdok bisag wa na ilamoy. Kulang na lang gamay. Mapas mo. Mawad-an og umoy. Tungod sa kalisod. Namasin. Karong alas 9, ang tanan mo daog. Alas 7:47 na mga pinangga. Shout out sa Sambuanga Sibugay tang. Oh, hello ni Gina Obira, lingaw ayo tang ubanan pud sa imong katawa usab-usab sa naong. Oh, mga pinangga. Kung di madas balak, daranas naong. Kung di mo malingaw sa kong balak, sure gyud ko malingaw gyud mo sa kong naong. Hello ni Ma'am Sarah Kudira. Shout out ko ni Jennifer Barabat tang. Oy ha, Ma'am Jennifer Barabat. Kanyar na naglantaw sa ma'am, no? O mga pinangga. Chutay ready malingaw aning naong nga. Kay balo, mangkuha mo malingaw sa kong balak. Nalingaw mo sa kong naong. Ang uban ba, naminaw sa radyo kay madungog pa ta sa radyo karon. Ang uban ba mingon nga, i-search daw Tatang Melchor kay kining usa day naong ana. Paglato. Ha? Hamo na day naong ni Tatang. Katawan na lagi ka nagnaong. Wa lagi na ilong. Asa man ang ilong? Nalubong. Sige sa mga naminaw karon sa radio ha, mga higala, mga pinangga, pwede mong matawag doon na pa kuy jutay nga minuto nga makatawag mo. Hello, mayang gabi eh. Hello, tang, magabi tang. Kasama ni palihog, sir? Sige, para sinitang, sa Mindanao tang, pagkalian. Sige sir, kasama i-shout out ni mo sir. Wala na ko i-shout out tang. Ngano man? Natay pag-naintihin mo tang. Ngano man na? Puso yun yung nagperminti tang. Balakan lang to na eh. Balak ko lang. Anga, oy. Sige ka po, soy. Sige po, bagdok. Anga, oy. Bisag wa na gikaon. Bagdok lang gihapon. Anga, oy. Anga, gyud, oy. Wala gihapon ka matalagam ba? Sige na lang takapulos, oy. Anga, eh. Sige, sir, maghatag ra ko sa live, sir, ha? Sige, sir. Salamat, sir. Bye-bye. God bless.